Adunay usa ka tao nga hilabihan niyang lipaya tungod kay nakapalit siya og smartphone. Nakapalit siya og brand new nga cellphone. Og dili lang kay usa ka ordinaryo nga cellphone kundi latest nga cellphone nga mahal ang iyaha nga pagpalit. So sa diha nga mibati siya og kalipay, iyaha kining medyo na napahambog ngadto sa iyahang mga kaila, amigo, mga suod na mga minahal sa kinabuhi tungod kay proud siya kay nakapalit siya og cellphone nga brand new. Diin mahal-mahal ang iyahang palit. Apan sa pag-own niya sa mao nga cellphone, sa button, sa mao nga cellphone, wala ni andar, wala mo own. So naluya siya, murag na dismaya siya kay wala niya mapanghambog yun ang iya nga cellphone kay wala man niya mapakita ang features niini kay off lagi. So abi niya og daot, iyahang ginasuta, ginasusi niya kung unsa hinungdan and iyahang nadiskubrihan nga wala dahil niya kini ma-charge ang mao nga cellphone nga brand new og tungod ni ana mingon siya siyang kugalingon nga makadismaya maning cellphone na kay wala man dahil ni ma-charge. So the same pud na sa ato ang mga kinabuhi. Bisag unsaon pa nato sa pagpaningkamot sa kinabuhi, pagpanarbaho, pangita sa mga butang, mga nindot sa kinabuhi, apan kung wala kitay connection sa Ginoo, kung wala kitay relasyon sa Ginoo, wala gyapon kini hinungdan o walay pulos. Anything nga mga butang nga wala nakakonekta sa power o sa source, sa power ni ini, mahimong wala kini pulos. Kini mga electric fan, laptop, cellphone, kung kana sila, wala na sila power, magsilbi lang na silang display. Display nga walay pulos. Kaya di man mo magamit. Na supposed to be, kini nga stand fan, maghatag kanimo og kabugnaw sa panahon sa kaigang o kainit. Apan tungod kay walay kuryente, wala nakakonek sa kuryente, nahimo siyang walay pulos. Ha? Bisag unsa pa kamahal ang usa ka butang kung wala nakakonekta sa source sa kuryente, wala kini pulos. The same pod sa ato ang kinabuhi. Bisag unsaon nato panarbaho dinhi sa kalibutan, ug bisan maangkon pa nato ang tibuok kalibutan, kung walay Kristo ang atong kinabuhi, wala kini kapuslanan. Di ba? Ang alawiton nag-ingon or ang Bible nag-ingon, bisan sa alawiton nag-ingon, sa himnal nag-ingon, na bisag maako ang kalibutan, kung dili maako si Jesus, asa may maayo niining tanan. So ato ang unahunaon nga magmatter lamang ang kinabuhi kung kini siya nakakonekta sa Ginoo. Now ang atong mensahe karon kagabhion, in Him there is life. Diha kaniya adunay kinabuhi. Sagad kanato gusto kita og kinabuhi. Apan daghan sa mga tao wala makasabot kung unsa ang tinuod nga kinabuhi. Alang kanila ang pagbaton sa daghang mga butang maoy kinabuhi. Ang pagbaton og daghang kwarta maoy kinabuhi. Ang pagbaton og nindot na trabaho, dako og sweldo maoy kinabuhi. Apan nagsuon sa akong gikaingon, ang Bible laro nga nagsugid niini og gihubad pa kini, gihimo pa kining alawiton nga atong maawit usahay diha sa himnal. Nga bisan maimo pa ang kalibutan, kung dili nimo maimo si Jesus, asa may maayo nining tanan. Now, for you, what is the meaning of life? Alang ba kanimo unsa bagyoy kahulugan sa kinabuhi? Ang Greek word niini telos means end, purpose or goal. For the Christians, life is to bring glory to God and enjoy Him forever through Jesus Christ. Sa diha nga nahimo kang Kristohanon, angay nimong masabtan nga ang kinabuhi nimo karon nga imuhang naangkon diha kang Jesus Christ. Kana nga kinabuhi, walay laing buhaton o himuon niya na kundili maghatag og himaya sa Ginoo ug mag-enjoy nga mag-alagad kaniya hangtod sa kahangturan pinaagi kang Hesukristo. Now, in Him there is life. So there is a purpose. Purpose number 1, He is the creator of everything. Nganuman nga adunay kinabuhi diha kaniya because He is the creator of everything. Ingon pa ang John 1 verse 1 and 2, therefore the world began, the Word was there, the Word was with God, and the Word was God. He was there with God in the beginning. Una pa daw buhata ang kalibutan, diha na ang pulong.
ug ang pulong ang pulong mao ang Dios, ug ang pulong mao ang Dios, ug anaan na siya uban sa Ginoo sukad pa o uban sa Dios sukad pa sa sinugdanan. Na kung gusto ta og kinabuhi, kay kasagaran or almost sa tanan ng mga tao sa tibuok kalibutan gusto man gyud og kinabuhi. Kani mangandoy ta nga mutaas atong kinabuhi, mangandoy ta nga dugay pa ta mamatay. Kay gusto gid nato ang kinabuhi, ganahan ta sa kinabuhi. Now, if you want the life, if you want the life that was in Jesus, if we want the life, kini daw nga kinabuhi, kung gusto tag kinabuhi, kanay ato ang maangkon, pinaagi kang Jesus Christ, that was in Jesus to become our life. But pasabot, kinahanglan nimo si Jesucristo kung gusto nimo og kinabuhi. Kung gusto ka og tinuod na kinabuhi, kini nga kinabuhi nga gihisgutan nako diri dili ning kinabuhi na mulabay lang. Dili ning kinabuhi nga kining imong nasinati karon. But kini nga kinabuhi, mabuhi ka man o mamatay ka, may kinabuhi. Di ba? Ang Bible nagsugid og duha ka klase sa kamatayon, physical death o spiritual death. Ang physical death, hantod nga dili pa ka maabtan sa pagbalik sa Ginoo, posible makasinati gid ka ani 100%. Gawas lang atong maabtan ni nagbalik sa Ginoo. Di jud ka makasinati o kamatayon. Pero kung dili ka maabtan, mamatay ka, tanan nga may gininhawa mamatay. Ingon pagani si Solomon nga ang dangatan sa hayop ug sa tao managsamara. Tanan may gininhawa mga matay. Og naghisgot ang Bible og spiritual death. Kining espirituhano na kamatayon, pwede ka nga makaikyas ani igsuon. Sa unang kamatayon, physical death, pwede kang mamatay ka ani hantod nga dili ka maabtan pagbalik sa Ginoo, pero sa ikaduhang kamatayon, pwede kang makaikyas ning ini. Kay ang kabaliktaran sa kamatayon mao ang kinabuhi. O kini nga kinabuhi maangkon nimo sa panahon nga buhi pa ka o sa panahon nga mamatay ka physically. Mamatay man ka physically, pero buhi gyapon ka spiritually. Kana kung nabatunan nimo si Jesucristo sa imong kinabuhi. Kana kung may Kristo ka, mituo ka kaniya, miila ka kaniya, ingon nga imuhang Ginoo ug manluluwas sa imong kinabuhi. So kung gusto ka og kinabuhi, kinahanglan nimo si Jesus Christ. Dili ang kwarta, dili ang bahandi sa kalibutan, dili ang kaanyag sa kalibutan, nga gitanyag sa kalibutan sa mga tao, kundi si Jesus lang gyud ang bugtong nato gikinahanglan kung gusto ta og kinabuhi. Then we need to be obedient to the word of life. Kinsa mang word diri nga gisgutan, kinsa man ning word of life. Si Jesus mismo ni siya kay ingon ang pulong sa Ginoo sa atong gibasa ganina in 1 John chapter 1 verse 1 down to 4, sa sinugdan mauna ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. So sa sinugdanan pa lang ana ang pulong ug ang pulong uban sa Dios. Ug matud pa niya ug ang pulong mao ang Dios. So kinsa man ni pulonga? Ang pulong nga gisgutan diri mao si Jesus Christ. So kinahanglan nato si Jesus Christ. Kinahanglan tang magmatinumanon nga na kaniya. Kung naa na si Kristo sa imong kinabuhi, then you need to be obedient to the word of life, which is si Jesus Christ. Kinahanglan musunod ka kaniya, magmasinugtanon ka kaniya, kay mao kana ang purpose sa atong kinabuhi. Anong nang-alagad ta sa Ginoo? Nganong miilata sa Ginoo, kay mao kanay katuyuan sa Ginoo. Makining atong kinabuhi karon, atong gamiton sa pagtuman, pagsugot sa sugo o sa mando sa Ginoo. He declares the purpose for creation. Iyaha nga gideclare ang katuyuan ang katuyuan sa iyahang gihimo. Nganong gihimo ni sa Ginoo? Kung ang inventor nga nagahimo og sakyanan, nag-invento siya og sakyanan. Gihimo niya ang sakyanan nga adunay purpose. Unsa ang purpose sa sakyanan? Para itulak nimo? Dili. Para sakyan nimo, para mahimong komportable ang imuhang kinabuhi, para mahimong sayon o gaan ang imuhang lihok diri sa kalibutan kay may sakyanan ka, dali ra ka makadto sa gusto nimo atuan na lugar. Mo ni purpose, mo ni kitan-aw sa inventor na iya kining himuon, kung ako inventor, ako mohimo og sakyanan, ako ning himuon ang sakyanan kay ang tuyo nako para ang mga tao mahimong sayon ang ilahang lihok diri sa kalibutan. Ako ning himuon ang cellphone kay ang purpose nako aron ang tao dali na lang sila maka-communicate sa gusto nila i-communicate.
Dili na tong telegrama sa unang panahon. Na kung magpadala ka og letter karon magpahibalo ka nga mahal kong Uncle Tonyo. Ako nagpahibalo kanimo nga si imong igsuon nga si George nasakit o buot niya nga makita ikaw. Kung aduna kay kahigayunan, palihog bisitahi siya kay naglubog na si Uncle George. Oh. Tapos kay niabot ang telegrama dito isa ka bulan na kapin. Pagbalik pag adto na wala na namatay na. Kay isa ka bulan naman kapin. Nadawat ni Tunyo ang letter na nagpahibalo nga nasakit ang iyang igsuon after 1 month na. And then, nasakit dahil akong igsuon, muadto ko, labi nagtuwa sa Bohol, niya Davao. Mulupad ko Bohol kay nasakit. Pag abot to, gilubong na. Kaya ano man, telegrama ko, dugay kay maabot. Kinanglan pa nga ipaagig mga, Samantalang karon, humani mo og type sa imuhang message, pag send nimo tuwa na. Kuha dayon, abot dayon. So manay purpose nga nang ginbinto ang cellphone. The same pod na sa atuang kinabuhi. Nganong gihimo ta sa Ginoo, unsay purpose nganong gihimo ta sa Ginoo? Para ba mahimong rebelyo sa iya ha? Dili. Choice sa tao nga mahimong rebelde sa Ginoo. Dili na choice sa Ginoo nga himuon kaniya para naay mangaway niya. Dili kabubuton sa Ginoo nga himuon niya ang tao para naay mutunglo sa iya ha? Para naay musukol sa iya, para naay mo rebuild sa iya. Ha? Ang purpose sa Ginoo sa tanan niyang nganong gihimo kaniya para alagaran nato siya. In Proverbs chapter 16 verse 4 nag-ingon, "The Lord has made everything for its purpose, even the wicked for the day of trouble." Tanan nagihimo sa Ginoo. Ha? Even si Satanas nakaniadto usa ka taas nga opisyal sa mga anghel sa kalangitan, si Angel Lucifer, na ka-level ni Angel Michael o ni Angel Gabriel. Pero tungod kay may rebelde siya, kay balo na ang Ginoo niya ng tanan. Ha? Pero may mga purpose ang Ginoo nganong gihimo niya. Nganong dunay tubig, na usahay pagmubaha tong luho nato o pangutana ta sa Ginoo siguro nga maingon ta nganong naa may tubig pa Ginoo wala na lang untay tubig kay para walay baha. Namamatay man po ng tao, wapoy tubig. Ba? Kung di tataga ang tubig, patay ta. Siguro pag ikaw na igo atong bagyong Melissa nga migo sa Jamaica o sa Cuba, Puerto Rico o sa ubang nasod diha sa langyaw nga kanasuran nga mi gilamparos atong dako kayo, kusog kayo nga bagyo makaingon ka nga anong na pa may hangin Ginoo? Wala na lang untay hangin para wa nay mga matay, patay lang gyapon. Kay kung way hangin, ang tao patay gyapon. So anong gihimo ni sa Ginoo tanan? Adunay purpose. May purpose niya. Nganong adunay baha? Dili baya unta nga sa diha nga hilabihan kadautan ang tao sa kalibutan. Ingon ang Ginoo nga akong puuhon ang tao sa kalibutan. Kay hilabihan na sila kadautan. So iyahang giablihan ang tanan mga buho sa yuta o gipaulan o gipaagas ang tanang mga buslot sa yuta para mo gawas ang mga tubig o gipuno ang kalibutan o nangamatay ang mga tao sa tibuok kalibutan. E human pagkahuba sa lunop, mipakita ang rainbow. Kanang atong makita nga rainbow. May mipakita nga rainbow o gingnan niya si Noah. Ingon niya Noah. Kanang rainbow nga imong nakita. Usa ka na katimaan sa akong saad nga dili na nako lunupan ang kalibutan. Pero nganong daghan man nangamatay karon tungod sa baha? Dili na tungod kay gusto sa Ginoo, kundi tungod na sa tao. Ang tao, ano man, ilabihan ka abusado. Sige, pamutol ang mga kahoy sa bukid. Sige, kalot ang mga bukid. Kumulantaw ka ng mga kabukiran diri sa Davao de Oro, uban pang lugar diri sa Davao Region. Mga upaw na. Kaya gipang, kung dili, Gabson, ano man, pangkalutag mga bulawan, pangkalutan, o mga kurmayat, o uban pa ng mga bato nga para i-process o himuong mga bakal siguro. Oh. Pag-ulan, landslide. Pag-ulan, ang baha, gikan sa bukid, dahuros padung sa kapatagan sa syudad. Tungod kay wala na may mga kahoy, purot na o putol. So doon na ni mga katuyuan. Kita nga nung gihimo ta sa Ginoo. God created us for His glory and to magnify His mercy. Nga nung gihimo ta sa Ginoo, ikaw ako, gihimo kita sa Ginoo para sa iyang kahimayaan ug aron ipataas ug ipadako ang iyahang kaluoy. And He wants to declare the true meaning and purpose of our life. Mao ni ang purpose.
Nganong nabuhit ta, nganong out of billions sa mga tao sa tibuok kalibutan, isa ka nga nakaila kang Ginoong Hesukristo. Tungod kay gusto sa Ginoo nga imo siyang pasidunggan, imo siyang himayaon. Tungod kay nagklaro kayo ang Bible. Doon ay duha nga sangputanan sa tao, ang impyerno ug langit. Ug pasalamat ka kay out of billions na population sa tibuok kalibutan, isa ka nga nakita sa Ginoo ug nakaila sa Ginoo. Ug kanang imuhang kinabuhi karon buot sa Ginoo nga imo kanang gamiton aron pasidunggan, himayaon, i-glorify ang Ginoo ug aron nga imo siyang ipataas diha sa imong kinabuhi. Katapusan, true meaning and destiny are found in Jesus Christ. Ang tinuod na kahulugan o kapalaran sa kinabuhi mahikaplagan lamang kang Ginoong Hesukristo. Ha? Kung moingon tag kang Ginoong Hesukristo, buot pasabot dili nimo kini mahikaplagan sa bisan asa o ni bisan kinsa. Dili nimo ni mahikaplagan kining kahulugan sa imong kinabuhi diha sa kwarta, diha sa mga kabtangan, diha sa mga bahandi, diha sa mga luling hayaw nga kinabuhi, diha sa mga anindot na mga talan-awon diri sa kalibutan, kundili diha lamang kang Hesukristo. In John chapter 8 verse 12 nag-ingon, I am the light of the world. Whoever follows me will not walk in darkness, but will have the light of life. Oh. Gusto ka nga adunay meaning ang imong kinabuhi, gawas nga adunay meaning ang imong kinabuhi, hayag ang imong kinabuhi. Ug dili ka na maglakaw diha sa kangit-ngit, kinahanglan nimo si Jesus Christ. Ha? Si Jesus Christ ang imong gikinahanglan. Ingon pa ang John chapter 8 verse 12, I am the light of the world. Kaya ang kalibutan manggod ang meaning ang kahulugan sa kalibutan usa ka mangiob, mangitngit nga dapit ang kalibutan. Tungod kay kini siya usa ka lugar nga diin ang mga tao puno sa kasalanan. That's why ipadala si Jesus diri sa kalibutan ug ingon niya, whoever follows me will not walk in darkness. Kung ikaw nagdesisyon na igsuon sa imong kaugalingon nga mosunod kang Ginoong Hesukristo, that means na kinahanglan dili ka na maglakaw diha sa kangit-ngit. Kay nag-decide ka naman nga mosunod kang Jesus Christ, ayaw nagpuyo diha sa kangit-ngit. Ayaw naglakaw diha sa kangit-ngit. Kay ningon si Jesus Christ, but will have the light of life. Kay gasiga naman ang imong kinabuhi, so kanang ang kinabuhi, imuha kanang gamiton og mulakaw ka uban kang Ginoong Hesukristo, ingon nga maoy kahayag diha sa imong kinabuhi. Jesus gives destiny to those who believe in Him. Gusto ka og kasiguruhan, og madamlang. Kana bitong pangutana ta, igsuon, uban sa inyo ha, siguro diriya, or kadaghanan sa inyo ha, diriya, kung pangutan-on, kung mamatay ka, igsuon, malangit ka, siguro ang kasagaran ninyong tubag, diriya, way kasiguruhan. Ingon siguro ka, ambot siguro pastor, murag siguro o alanganin o depende ani pastor. May balaan ra mamatay ko. Igsuon ayaw ana. Ano man? Samtang buhi pa ka, pwede nimo masayran kung asa ka paingon kung mamatay ka. Basta musalig lang ka sa pulong sa Ginoo. Basta musalig lang ka sa pulong sa Ginoo. Ingon ang pulong sa Ginoo, John 14:6, I am the way, the truth and the life. Ha? Walay makaadto sa akong amahan kung dili pinaagi kanako. Kung dili pinaagi kang Jesus Christ, dili ka makaadto dito sa langit. So mahibalaan nimo mahibalaan nimo na daan kung asa ka paingon, kung matigok ka diri sa kalibutan. Kay kung mituo ka kang Jesus Christ, panigurado nga uban ka kang Jesus Christ. Kung mubalik siya o kung rapture man o kung maabtan ka man sa pagkabanhaw, dito ka puyo kang Jesus Christ, dito ka puyo sa palasyo nga giandam tungod kay iya man ang giingon nga siya ang dalan o kang kamatuoran, walay makaadto sa akong amahan kung dili pinaagi kanako. And even ang John 3:16 ingon, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, kining mga tao, ang pasabot ani, akong ipadala ang akong buktong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay. Kini nga kamatayon nagisgutan spiritual death, dili ning physical death nato. Aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kun dili makabaton o kinabuhing walay katapusan. So kung mituo ka kan Jesus Christ ug ilan nimo siya, ingon nga imong Ginoo manluwas imong kinabuhi. Ingon pa si Kuya Kim at yan sa nagipangutana siya ni bisa ng bayutan nga upaw. Maboy amunda. Ingon niya, kung mamatay ka karon, asa ka pa ingon? Diretso ang tubag ni Kuya Kim. Ayun sa langit. O wala ko mahadlok mamatay. Mamatay ko karon dayon, uunya, uugma, usunod adlaw, adto ko sa langit. Ingon niya ano man, ngayon anak ka sigurado nga mato ka sa langit. Ingon niya, because I believe in Jesus Christ. I accepted Him as my Lord and Savior.
So anytime na mamatay ko, adto ko sa langit. Dapat anak ka, masayran nimo, may baluan nimo kung asa ka paingon. Kana kung sigurado ka nga ikaw mituo kang Ginoong Hesukristo diha sa imong kinabuhi. Mo nang kamatayon, dili dapat kahadlukan. Kaya ang Bible, bisan si Paul nag-ingon siya ang Pilipos 1:21, kay alang kanako ang pagkinabuhi mao si Kristo ug ang pagkamatay maong akong pagdaog. Doon na ba'y kahadlukan sa kamatayon kung ang resulta sa kamatayon kadaugan? Kung muadto ka sa langit, of course, kadaugan ang kinabuhi. Pero kung muadto ka sa impyerno, dapat lang yun nga mahadlok ka. Kaya dito sa impyerno, walay kalipay dito Puro kasakit ang naa dito So muna atong mensahe karon nagkagabhion nga nagaisgot kita may tungod sa kini ginaingon, in Him there is life. The true meaning of life can only find in our Creator and Savior. So mangalagad yun sa Ginoo. Kaya ang Bible nag-ingon, hubo ka nga gipakatao, ug hubo ka nga mamatay. Hinimo ka gikan sa abog, ug mubalik ka ngadto sa abog. Tanan natong mga paningkamot sa kinabuhi, temporaryo lang ang tanan. Ma-enjoy nato samtang buhi pa ta. Pero ayaw sugot na mauni mugapos kanimo ug mauni ang muhatod sa imuha dito sa impyerno. Kay wala ka nay panahon sa Ginoo, kay lagi nagapos ka sa mga butang dinhi sa kalibutan, nabiyaan lang manimo. He declares purpose for each of us. John 14:6. Si Jesus mitubag, ako ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa akong amahan kung dili pinaagi kanako. So si Jesus Christ ang atong gikinahanglan, labaw sa tanan. Labaw sa tanan.